So, unsa daw kalahian sa kinabuhi nga naay relasyon sa Ginoo ug sa wala? Yes, so before ta magsugod or bago na ta itong mangutana, no, by the way, I'm Jay and I was saved way back noon college and isa ko sa mga kalag nga nagrasyahan yun sa Ginoo, no? Way back, what years that? 2012. So, uh, so before, sa akong life, no, sa una is I just believe nung if maayo kang tao, if good person ka, if wala kay ginaapakan nga tao and you're just making good, no, sa tanan nga pagabuhaton nimo is murag okay lang siya and walay murag moto ang thinking ako before and belief nga mo na isa ka pa maagi padulong sa langit and kinsa bagoy dili gusto mo abot og langit, no, and mo na siya and suddenly usab na siya when I started, no, I joined Bible study. Yes, so Bible study to siya. So when I was invited by my classmate po then churchmate right now, no, so before, no, I think thinking jud ako before nga di man jud kay ing anak ko kadautan, no. I mean, dili jud kay ko ing anak kasalbahis pud kaayo. Kay the first place, wala ko'y bisyo. Dili ko nagainom. Nakatry lang, pero dili jud as in kanang like maghubog na jud. Dili pud ko nagisigarilyo. So wala ko anang ginaingon nga common vices, no, nga madungog na to sa kadaghanan, pero ang vice, no, o ang bisyo nga naa sa ako is kaning pagka-addict sa internet. So way back when I was high school, no, mo sulod ko sa internetan, Sabado na siya, actually Sabado sa buntag, musulod ko sa internetan og alas 7 sa buntag, tapos mugawas ko sa internetan na alas 7 pod sa buntag sa Domingo na, no. So yung anak ko ka-addict sa internet sa una kay dito na ko makita or dito na ko ano nga kasi per level man sa character. So the more level, the more armors, the more kakusga, no. So dito na ko mapagawas ang kanang giingon nga mga mas hawd ko sa inyo ha, dako kog level sa inyo ha, kuyaw kaayo ko. So isa na siya sa mga reasons, no, nga na-addict ko sa internet kay gusto ko kuyaw ko sa ilahang pananaw. The more kag gasto diha, the more nga magkagahi imong karakter, no. So tanan baon ako, ginaipon ako, dili ko mukaon sa una, mo nang asang payatan ako sa una. Sa una. So sige lang, on process man ta diha. So mo na siya ang isa ka struggle nako, no, pero ma-consider nako siya og struggle sa diyang na-realize nako, pero sa una that was my happiest moment, no, nga makainganag internet, no. So ingana lang siya, no, and so I'm so glad, no, I'm so glad that way back on college yun, isa ko sa naka-experience, no, sa kamaayo sa Ginoo, and isa ko sa nakabato, no, sa kalinaw, no, and kalipay nga sa Ginoo ra jud ay matagamtaman, no, dili dahil sa sige og internet, dili dahil sa sige ka-addict, no, sa mga butang nga ingana, no. So again, mao na siya and yes, pagatubago na to tong pangutana, no, ganina, no. So what's the difference between nga naa kay relasyon sa Ginoo ug sa wala, no. So again, this is not to make boast, no, nga kung kinsa or unsa akong gibuhat para maabot sa inganing sitwasyon or dili lang kay nagpaka-holy sa inyong atubangan, no. But isa sa ginapasalamatan ako sa Ginoo before, as what I've said, no, earlier, nga sobra ka-addict sa internet nga dili na muuli sulod sa isa ka adlaw, either magbakita lang sa balay for the sake nga nag-exist pa ko. But the thing is, ang tanan hitabo before is wala joy balance, no. Kung i-compare nimo siya sa life nga naa kay Ginoo,
So the thing is pag katong life nako before nga wala ko sa Ginoo, everything is dili jud balance no. Daghan kog time dire, wala ko time didto. Mas daghan akong oras dire. Wala jud siya balance yun. So mao na akong isa sa nakita nga changes no, giusab sa Ginoo sa ako ang life nga tanan balance no. Karon nay oras sa ministry, nay oras sa family, sa pagtrabaho, everything no is so smooth jud kayo no. So mo na ginaingon nga kung i-compare nako siya before and kung unsa akong sitwasyon dati, makaingon jud ko nga nako sa nindot nga kahimtang no, or sa ginaingon nga nako'y good choice nga nahitabo karon tak na ano gidesisyonan nako before. So na ako'y ginaingon nga kalinaw nga dili makita kung i-compare nimo sa kinabuhi nako before kay og kini nga kalinaw dili mabayarag kwarta no. So mo nang isa sa mga nakita nako nga differences no, isa out of so many ano mga kadahilanan or unsa pa na kadaghan nga no, isa na sa mga nakita nako nga advantages pag naa ka sa Ginoo no. So how much more if imo pa nang masuta kung unsa na kadaghan no. So mo nang ginaingon nga isa pa lang ni. So excited or kanang ginaingon nga nindot kay mga lagad sa Ginoo, and nindot jud in a sense nga dali lang sabay sulte. Ano siya, dali lang ang higayon or dali lang ang so ipalagay na to nga naay ano mga 1,000,000 nga reason no or advantages nga naa ka pag naa ka sa Ginoo, na kay relasyon sa Ginoo no. So isa ni akong ginaingon nga naay peace, naay kalinaw no. Pag naa ka sa Ginoo. So pasabot ba nga di na ka malisang, pasabot ba nga di na ka magol, pasabot bang kanang di na ka muhilak or di na ka mukuan. So the thing is tao gihapon ko maka-feel og pain, maka-feel og disappointment, maka-feel og something fear of the future or unsa ba na. But the thing is nga ginaingon ako nga kalinaw no, luyuan na nga ma-experience nako na gihapoy ginaingon nga kalinaw kay ma-remind ko permente nga God is in control no. Sa tanan butang nga ginakagul-an ako karon o sa mga butang pa no nga magul-an ako puhon, ma-remind ko always no nga God is in control no. Lindot kaayo ang kinabuhi pag naa ka sa Ginoo, and hopefully kani nga isa ka reason no o isa ka advantage nga pag naa ka sa Ginoo is ma-encourage ka nga musik pod siya no. Again, dili pa ulahi ang tanan, dili pa late para sa imo no. So again mga kapatid, gihigugma ka sa Ginoo pag-ayo, and dili aksidente nga nakita nimo ni karon. And I hope and I pray no nga naanid ako nga impact sa imo, and I don't know if nagapangita ba ka og peace o kalinaw no sa imong kinabuhi karon. And I'm just encouraging you, try Jesus. Because Jesus will set you free, and Jesus will give you a peace no nga dili jud kabayran sa maskin unsa nga butang no. So salamat mga igsoon, and God bless you, and Jesus loves you.